sister early in the morning. She woke up and nanilhig sa among nataran. Oh, so clean. Very good. You're so buutan today. And now, we're cleaning our buwak. Kasi maraming ite. And now, let's start.
A few moments later. So, hi guys! Welcome back. So, ganiha is nanghinlo mi sa guwa ng banwas mi. Then, karon paniud to is mag-utan mi og upo. Kay, lami kayo yuta, ikaugutan. Karon, ay. So, utan na food. Utan na food. So, what are you waiting for? Let's start. Magaling nga rin mo yan. Ay, kay gutom na ko. Haganunon ko. Sakto ba ne? Ay, kalabi ka. Gamay na nabi. Karnan hadapog. So, kayo mag-cook na ni with oil. Ha? So, karon ibutang na nato ang yang tinapa. Ya, ang katong ko ano ya, bitaw wood here. Bitaw na asin. Init ko. So, ito na yung upo namin. Super lami. Ready to eat na. Kay, nibukaw naman sa humok na. So, kaon na ta. So guys, mga ano ta. Dara kamong utan. Upo. Sabaw. Bata, dali na! So, as you can see, luto is live. Nauna ta. Ginisang upo with tinapak. May vegetable naked. Lulubay na ko. Bye. Labajan. Yung isang ring labajan. Mek.
Magkugig-utan guys, makakaug-utan. Magkugig-utan, di ba nay? Kanay usahay. Di, maggalihok ka rin kusina. Huwag mo lihok sa marbe, di mag-ukam. Di mo sudan. Pero na ako kanon. Tatuan na ang sahan. Masaya tuwan. Huwag na itlog. Ito na itong itlog. Magpirito. Di ba? Magdungag. Isa dyan lagi. Hoy, get out. Sumok-sumok. Kaun mo. Bata, kaun na! Di, lagi ka panggason. Sergeant Colonel Sir. Gutom ko. Kasi nga yan. Tumakon. So, malata pala ito guys. Kumana po doon, balik na po lang bungay. Bungay tuljo. Kaya sagbot na kadyo. Bye. Meanwhile. There wanna build a snowman! Huy! Huy, pag-ilo mo ba kay ni kanta ko? Huy! Lo? Naon sa giring? Bata, naon sa giring? Lag manok nga ng itlog. Ba?